kanasad ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Thank you, Rong. Thank you, Rong. Yes, sir. Excuse me. Bisa ko akong buhaton, pero si Sarah karon na yung niya kong una-una. Hello, Mr. King. Oh, What a small world. Sarah? Oh, Kumusta naman si Risa? okay ra. Okay? Enjoy mo siyang birthday celebration? Oh, okay ra sad. Enjoy man. Oh, really? Yes. Bisan todo og enjoy me sa yung celebration. Pero ibaw ka dili kalimod. Nasay. Kahit lang ko ginugtok tungod nimo. Oh, really? Yes, Sarah. Ganahan ko siyang gipanulti. Coffee? Iced coffee? Naka-order na kog ako. Mag-order pa ka. Ako lang. No, ako na. Pila ra gyud sweldo nimo. Dili ko gusto nga makagasto ka na ako. Sarah. Mag-order ko. Abihang manulti. Para kaniya, sa'yo na kayong pagpasakit og sulti. Sa taong ay ang ikatubang. May nag-text. Si Piolo. Unsa may iyang gi-text? Nag-abot mi ni Sarah diri sa mall. Oh. Nag-abot di ay sila. Aw. Magkauli ko ni sila. Ay, Risa ang ninawag. Hello, Risa? Hello, Baloy. Nanawag lagi ka. Paibaw ko nimo nga nag-abot sila karon si Sarah ug si Piolo. Asa ilang ginabot? Nag-abot? Nag-abot. Oh, Asa ilang gabot? tuwa sa mall, sa SM. Wala. Sumpay ginabot na to. Wala. Uli na sa, ay, tay sa ha? Uli balay na sa to, uli balay. Lagmit. Magkauli gito sila, syempre. Agnes kong migoy. Kung magkauli siya, makig-uli siya sa harap, plok-plok yun siya. Buloy ayaw sa pag-ingon ana uy. Bitaw nga na kung ikaro nga plok-plok siya. Kigbalik man siya. Kapila na ko na siya, hingili. Balik yapon. Yung saan, normal ng auto ka na? Wala na nahimong normal tungod sa gugmang makayapak. Mao na diha, sobrang paghigugma, di mayo. Bisag kung sa sobra, di mo na maayo, di ba? Bitaw, sakto kita, Buloy. Kining ang maayo, yun, no? Pwera lang sa bati, no? O maayo, yun, no? Garaon sa kayo taon na siya taon, eh. Porwida. Kinir bang babae? Di ba ni Permumbinting? Ila tanan. Buloy, Abisag sa baho. Kung ang babae, no? Mag-usab-usab ang baho, aning babae. Magdaga ng panahon, mausab-usab ang baho. siya mag-usap-usap, Buloy. O lagi, eh. Agad mo na si edad, God. Mao ba, Buloy, anak di ay? Ano kayo? Unsa man taon ka, oy? Ano, gida? Ang edad sa 18 hanggang 20, ang baho, ano day, humot ang rusa sa garden. Correct. Oo. Kung ang babae, mag-edad 21 hanggang 30, ang iyang baho, labas, humot kayo, sama sa prutas nga, hinog sa punuan. Aha,
makahindog sa punuan. Aw, tapis kit kaayo, no? Tamis kayo, day. Kung ang babae, mag-edad na galing 31 hanggang 40, ang baos babae, day. Doon na secret. Victoria's Secret. Wow, Ah. kung Victoria's Secret, humot kaayo. Oh, kung ang babae, day, mag-edad 41 hanggang 50 anyos, ang baos babae, day. Humot ng manghihilot sa kabuhi. Oh, busigi mo butang haplas. Grabe sa kaplas, Wala gin. Unsa ko. Kung ang babae mag-edad ng 51 ngadto sa 60 anyos, manimaho na siya pasador day. O manimahong lampin. Sama ka na mula yun, eh. Busa ikaw, hoy, ikaw. Kung ang babae ka day mag-edad og 61, og pataas lang yun, ang baho day. Nimaho na sardinas. Ew, yuck. Yucks! Pulos ka lagi binuang buluya ka, Ako oy. binuang ni boy. Bida. Dili ba yan ang binuangan? May eksperimento na bayana. O nga ikaw, hoy. Ayaw sali ka ng imong kanyag ron. Ha? Samtang naapag na ni mo pahimusli na imong kanyag. O kudo na yung mga lalaki mo explikari mo, ayaw balibari. Tungka na yung pakiluoy. Ipahurot ang baho si mo sa dinasan. Sama yung ining mo kay Surya karon. Ngagingan o buloy. Ah, biraman dayon. Ana, yun na rin. Timail na, unsa ko kamantuod na gigumani mo. Lalaki gani, kita gani ka nga binta, birada yun, mayon na makaingon nga, maginoo pero medyo bastos. Buloy. Oo. Sabi naman, kung magkauli ito sila Sara, Roy Bay Piolo, ambot lang. Ako itong tampaganda na kumigo ba nga. Ayaw siya si Piati si Sara, birada yun, lumgi na yung muhon, ang utlana ni Sara, aron di na may lusuban. Buloy. Sige na, oy. Bye. Oh. May nanawag ni mo, basin Sir Isa na ka na. No, dili. Si Bay Buloy, excuse na. Kanina kayo. Hello. Yes, bye. Nagpalayo ay. Hadlok madung kanila pa nagsulti. Oh, di abitaw. Balik ka sa mo ron. Ambot lang ka, ani. Ay, bidan mo. Malulang ko ni mo do, ha? Hala, no? Dato na ka, ha? Bida. Singkahan na sa kaniha. Pasakitan sa kagsulti. O niya. Bida. Nagyapon to? Ano nagyapon kaniha? Nipilit gyapon kaniha? Dipindi lang ba eh. Sa bagay, ikaw mahinoy mo hukom. Kung kaya ni mo, pagibalik lang. Total, dili man lang kayo magkiguban, ikaw man. Sige, salamat, Bay Buloy. Asa siya? Snack pa. Diya miss coffee shop. Sige, gasto. Walang, may gasto. May gasto siya inipalit sa kaugalingon niyang snack. Kay pila raman ko na akong sweldo. Ang probida na kumplito, ginibayhan na eh. Pati na batasan. Insultador pa. Sarah, Human na magsulti ni Buloy? Or basin si Risa ang nanawag ni mo? si Buloy lagi. Piolo. Toto ka man ako. Do you really love me? Yes. And I always will. Gitang paros mo ako. Ganti na sa imong buhing bakak. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!